Kolosas 3:16 ngadto sa 17. Ang pulong sa Dios nagahinaot nga isilsil gayud ninyo sa inyong alimpatakan ang mga pulong ni Kristo. Magtinabangay kamo ug magpahinumdumay sa usag-usa sumala sa kaalam nga gikan sa Dios. Pag-awit kamo sa mga salmo ug uban pa nga mga awit mahitungod sa pagdayeg sa Dios sa kinasingkasing nga pagpasalamat kaniya. Ug bisan unsa ang inyong himuon wisulti, himua sa pamaagi nga maangayan ni Ginoong Hesus. Ug magpasalamat kamo nga sa Dios inyong amahan pinaagi kani. Kini nagpasabot nga hinaot atong itudlo sa uban ang pulong sa Dios pinaagi sa mensahe, awit ug pagdayeg sa Dios. Pinaagi sa pagtugot ni Kristo nga mopuyo kanato, kita makatudlo ug makapahimangno sa usag-usa sa tanang kaalam. Kini si Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.